Yan, hello guys, this is Eric Hilot of Bigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino Hilot. Ayan, mga hapon guys, sa inyo ha. Kami nagyod sa viewers na ko o sa karon nagyod nakakita aning video. God bless po. Shout out sa inyo. Ay hapon sir. Hapon, May hatag. Unsa man tong ipamati? Ay sa pagko kasi sa. Daghan ay. Unsa man? Naghana. Sakit hawak, luya lawas. Sakit hawak, luyang lawas. Sagol panahot na siguro eh. Oh. Kinanglan na ni Guat, kinanglan na siya chunap. Saan ka? Dede ikon. Ibirol? Birol. Ikaw lagi daw kanina, kung di makaya yun, dagdag ikon kanina eh. Nagbuot sa buntag ba? Unsa gyud imong pinakabukat ron nga pamati gyud. Wala yun, ubo ba? Wala yun, kahit nawas. Kapoy ba? Wala di kondisyon. May kondisyon. Lahi na gyud, lagi nang matambal. Unsa man imong ginom? Yung Bioflow. Nga kumusta man? Kuhan-kuhan man, pero mas mayog yung mahilot. Kulang pa gyud, kulang pa. Sige. Hindi ko maghilot nimo karon, ang inom mo nimo alaksan ipar UGC. Kanang duha gyud. Pag maghilot ha, nya inom mo na sa human, kaon kay gutom nang duha sabay. Ha? Sige, asa kitang balay mo? Biaw? Yaw. Sige, so ayan guys, shout out sa taga Biaw, Digo City. So ang nahilot ako kanina, Biaw, sa pag-umangkon bata, kaya ang nagsunod sa iya, Biaw gyapon. Likod sa nakayama. Daghan nagagawan niya ba? Tinaghanan ng Subscriber niya. Salamat kayo, salamat. So ayan guys, shout out taga Biaw, Digo City. Kami nag-isum ka masuki na ko diya. Mga nasa sa diri atong tabangan nga mamaayo yung pamati kay wala na jud, luya na jud, no? So kinahanglan jud sa ugma. Kuan, kumbaga i-spark jud para mo kuan. Andar pa mang battery pero Luya na. dili ka. Murag di ka lahutag layo. Ada ba no? Murag alanganin. So ano lang tabangan nato sa mamaayo. Siyempre inabanan sa pagkampos Ginoo. Kapila na kan hilot ra sir. Murag kaduha na. Kaduha na ron. Katulog. Katulog Katulog na niya. Katulog na ron. Sige, so ayan, siyempre tang nga muduol sa kwadre, tabangan na to, nagkamot nga mamaayo, gutom sa itong mahimo, no? Kaya isod bugayo o ganang atay ginatong matis kalawasan. Isod po og ma-admit, Tagal kuhan. muna bukat-bukat po admission na yun. Kinanglan natin kwarta ba? Oo, libre mo siguro admit. Yapon, ang exist niya po. Yapon, no? May lagdagan tag mataulan. No. Pag wala, Ayan. murag kalot ito sa kalutonon yung kuan ba. Sige lang. So na lang man kamo nga makatabang tanon niya siyempre sa karon na nakakita nga video kung karon na ka mahilig kong kag traditional hilot guys. So please subscribe din ang channel. Tanawag din niyo ako numero to man tanawan og bisig makatabang ko sa inyo ha. Subscribe, i-click lang bell button para updated sa mga upload ng adlaw. Comment, like, and share. Comment lang mo no kung bisig namin mga pangutana. Oh, yung gyud pambatis kawasan nga karon wala gyud pamayaw niya. Shout out sa kuan mga Facebook friends, no? Hello sa inyo ako mga friend sa Facebook. Shout out po sa mga nagka-comment sa akong YouTube. Ayan, hello po sa mga nagkatanaw na regular na ko nga sukit sa Digo City Davao Sur sa akong subscriber 2,600 plus o sa akong top 3 countries viewers India, Indonesia, Philippines. Ug shout out po sa lahat ng mga OFW. No, God bless po siyang tanan. So, ayun, maghilot ako karon para maayo na si sir. So, para makatrabaho nagma. No? Sige, so ano lang. So, tanaw lang ta ha. So, please po, share this video. No, kung para dagang butang matabangan. So, love you guys. Sige, tagal na t-shirt sir. Ang dami t-shirt. Ano na itong gamiton? Ito nga naman. Tulog. Apakah sakit sa una? Kaya kayo. Kaya. Sabi na magkailoto na nagpamati. Gani. Magpahilot gyud ko diri no, nga pinas ako. Tigong-tigong man lang sa panahon. Sunod na kay lisod man pud magduhan ni. Kana ito na to. Lisod pud kay Mo to magduhan. pagkumanggo kanina. Bata ang kaduha nagabalik. Layon man to. Tungso. Layon man balik. Nadagma naman pud to na ho. Sus nabulandos na pud kaduha jud. Pati man gyud tong giata bata mo sige dagan-dagan ang Ako bakang. muna nakakuan, Deskubre.
Nya. Dito, ano mo lang mga silingan. Yang igsuon, diri pod. Ito mga kon ang naglumbaan na lagi dire biaw ka playa. Mm. Lagi ni katulo ka ni 3 de Mayo, ana ada rin Mm. puli. Puli-puli lang. Lasa mo ka 3 de Mayo, lasa mo ka. Ikaw rin nagmimo na yung lana? Palit siya ma'am. Oo. Sa plus mo na siya. Ang Cebu product. Ano? Pinalit ko rin na nimo. Palit rin. Kapoy nimo na. Chris. Sa plus silang trabaho pa ta, initan pa ta. Mo jud. Jadi pun na daligot. Ya bisa kita gilot. Time. Importante naman nga matanlog lang ba yung anak to. Matulong Pati lang. mo ko kayo na nga, dili danlog. Matulong lang sa mga ugat-ugat. Importante rin din makuha ng mga ugat ba? Nag-live pa ni? Wala na. Video. Ay, naka-video. Kung standby mo na siya, standby. Nag-video na siya. Matulog lang yung screen. Pero ang resulta po, din, ora gyapon, dinaw. Natulog lang siya. Pero dito na lang na mo niya. Dito. Video lang. Ay, maduwa. Okay lang. Kaysa pag magmaripis ka, pwede lang. Mga memo. Ha? Tawag ko balay. Di magkaganag ka pa sa gapon, boss? Dili mo tayo. Ano naman kayo? Ato ko dito? Adi pa dyan pa perfect? Perfect lang ko. No. Kayo na Magbak ang kag-ero. ulit sa balay. Bak magbak makab Magbak mo, magbak mas ang ay di kan di magbak na ko magbak ang gabong kagay. Miningil ka na. Tang. Kaya di mo lang kailan mo. Ako kay wala mo ito kay na Maglaba, ako. maligo na lang po. Ano? Pag doon ko sa awawan mo ko. Ihalagay ka ni Panong. Ito ni Aging Adlaw, pag ano ito, pag mga kaparting dito yun. Kainit na saan. As kito nag-38. Saan, makuhan ko ba? Kanang ma-pressure ko ba? Ano mga, uy. Ano ako mga kuhan ba? Pag makuhan kita ko kanang, ako pa sa anong tanan mga sakit nito sa tao ko. Uy, sige, dali. Tabangan ito na. Ya, bisang unsa na lang sakit lagi. Okay lang ba lang mga ayuma, mga doon cancer, TB, tanan ko ito. Imo kung luton guys lang. Matamang yuta tanan. Resulte lang kung siya mga problema sa lawas. So, kung siya mga resulte, mo po natin patabang. Mo jud. Mo na yung gipate, di. Mo po na yung walaon. Anak, no? Condition, lawat po. Madali. Ano? Ito? Ito, pangalan?
labas eh. Mangita na di mo hang. Ha? Doong labas, mangita na di mo hang. Hikap. Gahapon na lang to, lugay kay siya. Nagapon po, pati punungan ako. Ah, buno na kay gahapon. Puno kayo niya, ang upang nangaawas na buntag. Mana lang, wala naman kami yung muki. Asa pa may pamutang, ganina ganyan nag-uot, ganyan time. Oo. Ala, ganyan, puros mga dabaw. Yung alam yun. Target na tayo. Tungod lang yun sa social media ba, no? Kita ka ba? Ah, sakit yung kayo na. Ha? Kira, boss? Lusay-lusay. Lahat mo pinagkabalot ang kondisyon ka, lahat mo nang bakit naglawag ka. Wah, yun mong ganas, trabaho ba? Wala eh. Bakit matapulan ba? Yung musukol ka, basta yung matumba na lang ka. Kung musukol ka, Malipong-lipong na Oo. ka. kaya dili mang kondisyon. Mundo lagi na. Hindi kaya yun. Lahat yun siya, okay, una-una ko mo. Pwede man nilahos, pero dili tarong ba, mo lang yun. Kaya ba yun, nakusunin mo ba nun, maulanan, Oo. samot. Gani, nawala na din na siya. No? Kaya taliksik-taliksik man. Hala. Good morning! Good morning! Wala. Ikaw, tigliyot na niya. Yung mo na apo? Ay, mo din yung apo di ay. Sulod mo pas mo, boss. Oo, na ako. Kaya may sakit din na daw. Sulod ang kon. Ito. Oo, taliksikan. Magmula siya taliksikan. May pagsuko na niya. Ayaw mo lang mo. Init mo tayo mo. Kadiksi ko sa maulanan ah. Limantanan kung naagi maiko na mo. Adyo dito. Kalain ba itong panahon? Minit kayo niya. Human, di kahapon mo taliksik. Kaya? Niluag lang yung bolt.
Toto, no? Breed na ba? Saan yung tanong dyan? Asa din? Masalih naman gusto mo. Asa din? Wala, beli mo iko. Ano? Mapigang tako. Wala ko tres ta. Ta. Wala ko tres. Ah. Wala na, uli aron na. Ha? Tres bag. Pero, anong kaya ka korta? O, dos. Pero, iuli ha? Ha? Iuli. Uli ang Ako ang 5 tra ka. Ako ang 5. Butang ng dos niya. Ang saan palitan mo? Ako ang 5. Ba't ako ang 5? Ano? Ang anak ko ba isa? Wow na. Ano naman, boss? Ano naman? Wala na tayo. Reduce mo. Pinay chat pa.
Ingatan mama. Hmm? Anda lang ito na dito. Wala nga pa. Mabuta rin siya i-delay. Katang mo mama. Latang lang. Latang lang ka na lima. Katong ko sa mama.
Luton. Ah, ito yung dia sis. Yung lago man. Ay, katawa. Okay, piyang doon ba? Bye. Ano mo sarap? Sarap ako ah. Ay, parang di, man. Ano lang ka? Lagyan niya. Size mo ito. Gisa ang kwarta. Ah, nagawin ko na cambio. Ha? Ito na pwede. Yan mo babalikin mo pa man nagbalik. Charo. Ah, Bayaw sa igso niya. ah. Ako na balik. Ano to? Ayaw Yan na. Hmm. Kaya, kaya. Malay mo lawat na kanay magkikapikat ng bawas, alam mo na. Kaya sa tambal ra, ganyan mag-ino. Ano mo, sakitan lang ka, ikaw mo. Yung mga ugat ba, mabuhi, balik ba? Lahi na yun ang magsakit ka, hindi ka mahigot eh. Siyempre, ang kondisyon nyo, pagpahilap ko mo. Yan eh. Kondisyon ako, nyo. Magkawala-wala. Ano gabate yan? Ang nililit yun. Kaya mo na, okay, dito ko. Kung nauna, lumatag ka na na yung bate. Ay, hindi, tigabi ako. Kayo kayo sa Netflix. O pala 5. Ano naman, gusto mo, ang medyo na siya. Lain yun. Ano na yun, sige yung lahat. Basta lain na lang, mamugkos na yun. Hindi niya, kung siya pumanag sa'yo, wala, yapong ko, kinama ko matanaw. Ah, dito yan mo kasi may isa ka pang pasyente. Kung dito ka. Dili, nga ito, may birthday man. Ah, Di- Sa'yo pag yun yun, sa'yo yung matag, ano lang, schedule. Sa'yo team mo lang ko ng customer, basta makaya lang yung plan. oo. Siya ang unang customer ni Madrid, taga-Biyaw. Teka, kung kuhan. Yung bata. Ay, kada pag umangko ng... Gabi pa man to sa Layo man lockdown. God, na ikaw kakos biyahe, malayo. Hmm. Ano
Naligo kami sa swimming pool, alas 6. 5:30, naligo kami. Hindi ko kaliko kagahapon, overnight man. Overnight. Hindi ko kaliko. Tulog sa ko, maanahan. Okay, kabalo kami nga, book ba ito sila gabi eh. Oh. Pwede. Oh, nabook to sa gabi ko, ano,